Sa tong anak ako, magbaksir man kuno to kay sao man niyang utok dani nga. Kagastog eskwela, magbaksir ko na diyang plano. Anak! Anak! Tayo sa rin to yung... Sa tong anak ako, magbaksir man kuno to kay sao man niyang utok dani nga. Kagastog eskwela, magbaksir ko na diyang plano. Anak! Anak! Tayo sa rin tuyo tay. Ay, di aram ni ka. Paano yung kag di ka mo eskwela tayo magbaksir ka? Lagi? Wala na. Wadyo ka hilig eskwela day? Kwenda to eskwela. Na may daghanon pero mahilig juga eskwela, boxing. Sa mga imong paninguha kupra sa man. Malay pero Tama ako na imong baksin lang ko kay pero mga manghod ako. pero maning ka mo tag eskwela pero wadyo ka hilig eskwela, boxer ka. Wate. Sige. Ni vitamin sa una usahan mag-practice. Kan asa ni? Para lingkod. Kusgan ta, ni? Kusgan. Birahi sa na. Tunga ka. Imo na. Ayo di ma. Anak, magbuhat kog baginganan ng anak. Ako buhat. Magbuhat kog baginganan. Klaro ah. Gusto mo nga kong boxing? Tay. Ay sa rekod. Ay sa. Ang ito to itlog para nako. Aro kusgan ko. Sabay itlog. Kana sa na. Buhat Di kog baginganan. magdudungham ta ni kung sa resulta ni saging mga lingin mong yatag. Oh my God. Simbang anak. Iglab. Practice tau na. Catch. Master. Su. Sabi mo. Berapa? Master. Magbaksir. Magtuon magbaksir. Ya, kamay. Jump. Bak. Okay na. Deh. Paksing bang kita. Kanay. Pak. Kamay. Idol mo gana ko tay. Su. Oh. Pak. Kena. Coba nak. Pak. Boom. Tik. Apa dua? Pak. Terus. Kena. Ayo di ma. Kira nak. Woi, kamu siapa kan? Masuk. Woi. Masuk mana? Wow, masuk. Patay tatay. Kira nak. Guwapo din anak. Guwapo din anak. Guguran.